Anya laki din! Nay, apay ang nakastati-suot mo, Vanje. Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus mo. Sana bali at adak lang mo't dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na asawa kan, kastanti suot mo. Kaslamot na dakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang, wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anyaman na nuwag-wag man, wano brand nyo dahito suot ko, Nana. Tinapatag-akit na dalos. Anya, Kat isumod, Nana. Kan, sa nabali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahito suot ko. ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Iso asaan amadlaw. Iso nga awan parikot, uray wag-wag tibado. Pusipos ka la, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga rod dayto'y napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Asino tinang ibaga king kaanapintas ka? Kano kuratan na kudil mo? Anya, ha? Kano si kaamis mo tinangibaga idi anapintasa? Iso nga inaram na ka. Idi day ta ngam kabayatan ti panagdin nata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya, Iti sumay. Na, takas kapay lang agbal lang agkatakatawa latan nga awan tiga po na. ay na, malagip ko la ka nga rod ni Vanje. O, naimatan na dya akawas na. Wag-wag kidain. Kanya kumanuwagwag. Apay, adaya mo tidakis na. O, naimatan na tawag-wag. Kaslamot pimpiman launa yung kaslasaan anormala tao no kasta. Anya? Na, o, naimatan Rogelio. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka ki den iti wagwag. Apay, awanin kwartam. Adaman na. Ngam, nagmamayat mo kami nagito'y lako ni Nancy. Isong agpiliak man. Aggatang ka iti badom day taki den wagwag. Kasanaw, nubado dagiti natay day ta. Anya? Kati sumay, kunam amayat ti susuotam. Adamang kolkol dit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na. Awan magka-scan na dahil tayo bagbagayo na. No awan igatang nyo, pumano kayo? Di kayo pasalsalit ito. Na, Kaya isuman, ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit at apan nyo. anya, Kaya isuman, sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa itidapan nyo. San kayo nga ming aggaganat arumwar itibalay nyo? anya. Ay na, nagturod ka matan anang sungba-sungbat kin ni Nana Marina. Ay, kasano, nauyaw tumad nga ming. Ay na, kas jay na day di abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katwan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kas jay na talaga ko nakmanun. Uray di na am mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan ang maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min ay at timabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay aya nga agoy uyaw ka itibado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwagwag ti isuso dagiti padam atao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka.
Tamapanak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos kaw. Abay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsao ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot ma. Uray wagwag ti badok nana, ta saan mo't awagwag ti rupak? Tanya, Kat isumat, tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand new nga agpay sulay tabado yo, ngam di yo mo't imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat nana, awan sirbiti brand new abado no wagwag mo ti rupa. Ha? Katuwan. Kanay na. Kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat. Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan nana. Iso ano syak tida kayo. Agawid kayo taing kayo pa'y agsarming. Anya. Ay, nansay, balasang ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 na. Gaputamaya titela na. Ay na, nagngingi na matan. Apay, adda ayamot tinalaka brand new. Wag-wag ano iso. Anya, katwan na. No kayat yo, day tawag-wag ti pagpilian nyo. Ay saan? Day brand new ti kayat ka. Ay na, bagay yun tawagwag na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awag-wag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka nana. Ngumsan awagwag tirubak. Anya. Kati sumay, kaslawagwag de tarupa yun nana. Iso asaan kayo amang dila-dilaw mo? Ay. Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas. Ay, nana, ay, Rogelio, saan kayo kung mga agapa dito'y tersenak? Mapan kayo ijay, Jim. Tauray agbinarsak kayo ijay. Basta saan adito'y. Anya? Ay na, baliwak ton ti umay nansay. Ha, surod kaon. Anya lagi din na ya paray. Kas kalababae. Apay ka di pare? Apay, kapapam ni Nana Marina. Bakit dayayan? Ay na, bakit Hindi na amuti tang abon na. Anya? Kati sumay pare. Tunggal at damakita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na. Katawan na pa Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Kati sumay pare. Talagang awan ti manakam na bakitan. Ay na paray, di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitin. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay to gali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumag, bukod ko a desisyon na jay. Isu nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama mga ibahayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aji may sakal ding mo. Da- Na iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mun ti mayat amanang dan kanyak. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayan. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayjay. Iso nga awan ti mailako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno da pagbayad mo iti day ta jacket mo alibay.
Ha? Makamuka matang nagdiskitar iti bayad mo dita. Ay na, ipapilit mo to ngaming agbado iti nangina. Itinto tawan mo tinamnamaam nga ibayad mo. Hay! Anya kalaki din ayabakan. Nanse, urayang bampay ka no, di bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. Anya? Uy, Nanse, inbilan na itay, nga ibagak ka no rin ka. Anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan met gayam tinamnamaan ng ibayad. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, di may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna iti ungan ni Tata Julio. Anya? Uy, nasaysayat pa'y ka no nga ipaparti na. Kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. Awan nga rod manen ah. Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko iti bayad ti utang na. Anya, imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Hay, wan mare. Di mo sasawan ng bagakan ka ah. Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok. Ngam iso, agot utang gayam. Ngam, bayamon mare. Bayadan nantun no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga road. Ay na, asino man ang tinangalaam iti sandal mo. Secret. Oh, bagay ko ka di mo laan. Di mo ibagang inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininanse, imutang ka manan ito sa balay. Ay nasaan aninan say tinangalaak dito. At dabak lagayim ko, kat iso tinagutanga, gaputan nakasale da ito. Abay, manuaya da ita. 999 pesos. Sa ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kinupiso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Ano langay? Di ka makasauitan? Ay na. Jack, inanalyze nga agpaiso da ita ah. Analyze nga? Analyze? Hey, Marina aya, talaga di ka agpampanunod. Sana bali ah, tinapatag, nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngamawan mo tibahid mo, makamu ka amang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo matlamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen dagita. Kaslak kawayan tilupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta ihigit ti kalsada. Saan ang mapawaw legskin ka? Anya? Ay na, nakahihil kayo matanana. Ay wala banjay. Saan akas iti suot mo a crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wagwag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand new tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wagwag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, a brand new kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amangan no di na pa yan nabayadan. Ha? Wan na, uray wagwag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunak manan.
Yura man no brand nyo no utang mat. Aw mula sirbina. Kababain lang. Nakarkaro man ang awagwag tirupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas ta tisuot na. Unay mo tayo, tagalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis na kiti matam. Kasta unay mo ti patang kitam ng na. Ay, pare, jak pulos aklungan. Ay na, jak talaga maawatan na bakit? Ha? Nunanang ko nga ta, ay na, ang mga no, inong takaon. May amom tabakutin, pare. Ay, naka-high heel, sakit naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga no, jay inutang na kininansi, adina pa na paybayada, naging gaita na ita insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ay masikuran ka launay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na ay lakay. Binayada, gapoy tipain ko kadagiti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka mat kuman abakit. Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Kundi mo sang kadilaw dagiti gatang iti wagwag ah. Gaputa awam mo dakes na. Di mo ayaan mo, analalagda ti tela dagiti daddo maawagwag. Ha? Wait! Isuadi mo kat katawaan ti wagwag bakit? Gaputa ang mga no ibagada kundi katawa ka iti wagwag. Idin to tawagwag mo natarubam! Anya? Ay na, pasensya kan abanjay. Gapoy tin sausawang kukun ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat kuma. Nakaungutak laang kata kayo iso anasong batan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi ti tangtang aba. Ala, huston nana. Talaga akasta. Lipatan tanti napaspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay, Vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamal yan. Wen nga raw. Ay na, kababain pa yun timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abak. Baketak pa'y mo nga raw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.